Ang ngayon lang na malakip sa mga nagkadaiyang development plan sa mga local government units ang mga pundamental nga katungod sa mga tao nga maoy mandato sa Magna Carta of the Poor. Kini ang ipamahayag ni Herbert Dimos nga nagatindog isip Regional Coordinator sa Regional Basic Sectors Coordinating Council sa Region 12. Partikular nga ginatumbok nini ang mga barangay, munisipyo, syudad, probinsya ug rehiyon. Dapat masulod sa ilang mga opisina ang kanang mandato no nga dapat i-prioritize jud no, katong 5 basic fundamental rights sa mga pobre. Dugang pa sa naisgutan nga ilang imonitor ang People's Council sa matag LGU sa rehiyon aron masiguro nga adunay demokratikong partisipasyon ang mga nagkadaiyang sektor alang sa komprehensibong plano ug masulod ang mga pundamental nga katungod nga maoy nakalatid sa Magna Carta of the Poor nga gilangkuban sa pagkaon, edukasyon, pabalay, maayong panglawas ug kinaiyahan. Sayang ang atong pagpaningkamot no, nga mawlambo atong siyudad kung kining 5 components dili ma-integrate sa plano sa atong siyudad through the intervention or participation sa People's Council. Sa bahin ni Lily Muklis, ang Provincial Coordinator sa Women's Initiative for Social Empowerment, nga isip representante sa mga kababayenan nga apil sa council, ang miangkon nga usa sa dakong hagit kanila ang kahugpungan sa mga kababayenan. Maong paningkamutan nila nga mahimong aktibo ang tanan nga organisasyon alang sa kalambuan sa ilang sektor. Kilauman ako mga papasabot na to, pero sa pagkakaroon ko, dili pa man ko di ana ka-aktibo ang atong ubang kababaihan kay gani kay mas mag-appeal lang sa organisasyon. Lisod manggod sa ilahan, no? Labi na kung working mother ka. Ana, no? I-consider po nato ang atong financial situation as ordinary housewife. Ana, no? In the heart of changing lives, kini si Brigada Danicase sa Brigada News Jensen. Brigada News.